Samtang gabiyahe may ako na lang ipaila-ila ang akong kaubanan nga dugay na kay ni sila sa kalihukan. Nagulay kwarta basta maligo kita. Isog ginawang sila guys tungod sa init. Bala ginit sa lahat mo wala ra nang init guys. Balay abit init oy. Tinuod gid na wa gyud init sa taong laagan para mabugnawan ning among lawas nga gaigang. Dali ato may kuan kan laop. Ang nakanindot pa gid dire samtang nangaligo napay free wifi. Mga gagmay nga isda di ay kaligo na ka napay pang foot spa. Mura og naagay mahabilin ani nilang duha. Nalingaw lang ko ba kay naagay nakaingon nga kanang naka-black o wapo nga chinito. Uy sana all. Naagay magkauya ba ni ron? Sugdan ako ni nga video diring dapita. Samtang nagkatapok may unya ang among topic about aning panahon nga puwerte gyung inita. Maunang diha-diha dayon ang majority decision kay mga ligo mi. Sakto gid ito ilang giingon nga may nang dili planuhon kay diha-diha dayon madayon. Unya sakto sad kaayo nga nailabas nga tamarong mao'y among bawnon. Guys, ato may kuan guys, hangi guys. Ligo maligo. Kay andam naman ang tanan wa nay daghang langay ni abante na may gamay. Samtang gabiyahe may ako na lang ipaila-ila ang akong kaubanan nga dugay na kay ni sila sa kalihukan. Si Rachel Anthony, Agaw Sunny, si Jello ug si Paul Kevin ug ang among sponsor for today's video, si Yayang. Kan laob mi guys, padong kan laob. Pupugno ta gamay guys, grabe ang init ron guys oy. Bala gulay kwarta basta maligo kita. Initaw daw. Init, grabe ang init panahon ay. Among kauban luyo guys, o na perti na ugaha guys. Tara. Gulong, isugig ng gulong. Isugig naong sila guys, tungod sa init. Nagistorya na sila guys, promorog na nga suko. Nihunong mi kadali kay nagpatubil si Yayang sa sakyanan. Unya ni naog ko para pangutan-on ni akong kuyog kung kumusta sila sa luyo. Okay ra mo dia. Nag-enjoy raman sa diay sila sa loyo. Dili angay mabalaka kay naanad ra sila. Unya paghuman ni abanti mi sa unahan kay nagkasabot mi nga pun-an ang among dangsudan. Mao ni suggest ko nga adto na lang sa sangi kay didto daghang namaligya og sudan di gid ta mahutdan. Ato diha yang. Diha ay. Oh to. Tara at bang. Panay. Awan ani hinay nagtuyok. Kato kay giputos gyud sa bildo. Karon guys. Pa sila na lang papalit. Mga naog na pud mi guys kay perti pangitan mo manok guys, hilaw-hilaw mo man yung uban. Di magsilbi ning hilaw guys kay. Kuan mo gud guys. Okay. Ay naman digit. Dali lang. Kajot ra kay me, madam. Wala na kajot. Palit ra mig manok sunahan kay nahutdan. Oo. Dito tem. To dito ay. Ito. Teka sa bahay mo estina. Asa dito ay kita? Dili ay dito unahan. Na. Luto na. Oo, na sa taas. Okay guys. Bilang na guys. Okay guys. Grabe yung chicken guys. Sila. 230. Guys. Bilang chicken guys, puro chicken. Sakto guys luto no. Okay na kayo. Walang init sa lahat. Bala ginit sa lahat mo, wala rin nang init guys. Balay abit init oy. Tinuod gid na wa gyud init sa taong laagan para mabugnawan ning among lawas nga gaigang ug gamay na lang ang kuwang muliko na mi diha sa unahan. Yayang. Kanang iskinahan Yayang. Dari na. Alright, turn. Uy, asan na? Dito na fikas. Kasa lang. Di na ta ma-make up de kusiro yang nga kito dahar mga balhabal. Sabaan niya tani. Dali ato may kuan kan laop. Sige kasi ba ngoyo mo. Asa dai mo? Laob. Nasa kay mare. Kaya mo are. Sabas ka sa balhaban. Kani guys, muna na yung eskina para kan laob de guys. Oh, nakanyo niring na sila oh. Kini di ay nga dalan gitrabaho pa.
Mao inig-agi ninyo dire pertig yung aboga. Unya nabalaka ko aning duha kung okay pa ba ni sila. Mao ni sinyas na lang ko nga agwantaha kay hapit na ta. Pag abot na mo, andam na ang angay dadon og ni diretso na may dire sa entrance. Ingon pa sila saan aabot ang 50 pesos mo. Syempre, sa kanlaog para mabugnawan ka kay hatra kay ka. Sana Uy! all. Free wifi gidi oh. May wifi? Ang nakanindot pa gid dire samtang nangaligo napay free wifi. O di ba? Pag yangod nako, nindot pa kayo ang pwesto sa duha. Ingon ani gid katsada diring dapita. Tin-aw pa sa imong pagtan-aw niya. Lo, unsa day ka? 200 ay ang bayad sa cottage. Mao naka-decide ang tanan nga sa dapli na lang mo pahimutang. Kay sakto kay ting paniudto naman. Igutom na ang tanan, mao nang tara, maniudto day ta. Mas live ka diha, Ben. Live kayo diha na. Live lagi ka diha, oh, mahulog nimo pagkaon. Dalog Ebe! Kay igang naman gyud akong pamati, maong nitampisaw nako. Nakaingon na lang gyud kog kalami sa feeling refreshing. Ug kay naaman sila swing o gisaka dayon ako na og gisuwayan. Sa 10 pesos nga bayad, enjoy na kay ka unlimited swing. Sa akong paghulom-hulom natinga na lang ko nga naay nagtusik-tusik sa akong tiil. O di ba? Ang mga gagmay nga isda di ay kaligo na ka napay pang foots pa. Terabang giluka. Sa among pagpangaligo wa damha sa duha nga naa sila'y maila-ila. Mura og naagi mahabilin ani nilang duha. Nalingaw lang ko ba? Kay naagi nakaingon nga kanang naka-black o wapo nga chinito. Uy, sana all! Matay murag naagi magkauyab ni ron. Pares ko na mo, Ben. Laptin ko na, Ben. Laptin, Ben. Duharay kapaingnan ani. Sila'y mada o sila'y makada. Salalong, salalong. Long, salalong. Bilin lang na ilusyon. Bilin lang. Bilin ba? Why na ito ko? Mado ko? Lebelan mo na, dahil tayo lang. Bilin ka. Punta ito mo. Hello guys! So, direra ko kuto mga kalaagan. Sa sunod episode nga laag na pod.